we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing all that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo ang atong mga kaigsuonan, labi na ang atong mga leaders sa mga nasod nga magpatalinghog sa tawag sa Ginoo sa pagkamapaubsanon o sa pagsunod sa mga pagtulunan nga Dios nun. Ang ato sang mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani ato mga slots nga tagaan unta sila sa kabuhong sa kinabuhi dinhi sa yuta o sa mga espirituhanong grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nagamhanan ug maluluyon uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kidatas-ang dapit sa kalangitan o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Daygon ko ikaw Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Daygon ko ikaw Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Tumanon ko ang akong mga panad, at tubangan kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang mapaubsanon mukaon, hangtod mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo, magdaig kaniya. Magsadya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Daygon ko ikaw Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Ang tanang kautlanan sa yuta, mahinumdom ug mudangop sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasud, muhapa sa iyang atubangan. Kay iya sa Ginoo ang kamanduan, ug nagahari siya sa kanasuran. Kaniya lamang muhapa ang tanan nga nangamatay dinhi sa yuta. Daygon ko ikaw Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Alang kaniya magpakabuhi ang akong kalag, ug ang akong mga anak mag-alagad kaniya. Ang umaabot nga kaliwat, suginlan unta mahitungod sa Ginoo. Aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan, nga wala pa mataho sa katarong nga iyang gipakita. Daygon ko ikaw Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maala usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kan-anan, nakadungog niini og miingon siya kang Hesus, bulahan kadtong makatambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, may tao nga naghimong dakong kumbira ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira,
iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan, apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako giyuta o kinahanglan nga susihon ko kini, pasaylua nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 kaparisan nga baka ug paingon ako ngadto aron sulayan sila, busa pasaylua nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini mipauli ang sulugoon o gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon og miingon sa sulugoon, lakaw pagdali ngadto sa mga kadalanan o kasuok-suokan sa lungsod ug dad-anganhi ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga buta ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, sir, natuma na ang imong sugo apan may bakante pa. Busa ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan ug sa kasuok-suokan nga gawas sa lungsod ug paanhia ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usa ni adtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo nagpakita sa atong ebanghelyo karon nga ang tanan gidi ay welcome didto sa kumbira sa langit. Way usa nga balibaran bisan kadtong wa mabilong sa iyang lungsod, iya gyapong i-welcome. Pero ang balibaran niya didto sa pagsulod nga di gyud katilaw sa iyang hikay or sa iyang kumbira kadtong mga tao nga iyang gidapit pero mibalibad. So ang Ginoo mag-agad ra gid na sa atong batasan, kun mo balibad ta niya, iya sad tang balibaran. Kun musanong tas iyang imbitasyon, iya gisad tang tagbaon. Gilingay mong tupad ing na di ka kusog mo balibad sa Ginoo. Pangutan na ba ing na di ka tigbalibad? Kada gid nato balibad sa imbitasyon sa Ginoo, iya dayon tang isalikway. Iyam sa ning gisulti sa lain nga bahin ingon siya, kun inyo kong ang kunon dinhi sa yuta, ang kunon sa tamo dinhi dito sa langit, pero inyo kong dili ko ninyo ang kunon dinhi sa yuta, di sa tamo ang kunon dito. Agad-agad na siya nato. Nya kanus-a man ta imbitaron sa Ginoo diha sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Ang gusto gyud Ginoo nga sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi, siya gyoy first priority or first consideration. Sama aning nibalibad, ingon siya, nakapalit ko giyuta, ako usang susihon. Unsa may iyang balibad, nakaschedule ko pagsusi sa napalit na kong yuta. Ana, hay may mas importante, ang Ginoo nga mo'y naghatag sa yuta o ang yuta nga hinatag sa Ginoo? Hay may importante ana.
ang naghatag sa yuta. Na perting dako ang insulto. Murabag kaning mga batanon karon ba, mangayo og cellphone sa ilang ginikanan. O say moabot nga rispari nya inig kahatag na nato sa cellphone kay gamiton lagi kuno sa ilang pag-eskwela, lingaw na kay sila sa cellphone nga di na gani managad sa naghatag sa cellphone. Kagabantay mo na? Oh. Kanang murag na tuana ka nagtan-aw sige sa gihatag, pero ang naghatag din ani mo hinumduman. Sukong Ginoo ana. Di pay usa dirin balibad ay. Nakapalit kog 5 kaparisang baka. Ako paning sulayan, dili ko makaadto. Kinsa may naghatag sa baka? Ang Ginoo. Nya imong himuong rason ang baka aron dili ka makatambong sa imbitasyos Ginoo na patay ka diha. Ang katapusan ingon siya, bag-o kong gikasal dili ko makaadto. Okay, maghanimon pa mi. Kinsa may gahatag anang imong bana o imong asawa, kinsa gahimo ana? Biyahe na, biyahe. Basta imbitaro na kas Ginoo, biyahe ng asawa, biyahe ng bana. Ang kuyaw mo ingon sa ko, na arabay ipapick up nga slot, di sa koron magmisa ha. Ang saman, okay ra? Karon ra ba gitong alas 6 ipapick up ang slot, mamalit, dako-dako ra ba to? Di lang sa koron mo misa, o niya lang kung alas 12. Okay, dili. Di, oy, bahala na nagdi na nimo idayon og palit ang slot. Total ang akong gimisahan diri ang tag-iya maginistanan. Ana, ang kuyaw inig-imbitar nimo sa Ginoo, palit nag slot karon 100 pesos si Tio nya 500 SBF dag nya naa jud kay 3,000 diha sa imong bulsa. Nya di lang jud ka mo palit kay sus ako ra ba ning ipalit og kuan kana na ang sa mga imong paliton bag-ong sapatos ana di lang sa ako mo palit og slot Lord ha. Jesus ingon ra bas Father Siano nga dinalian na kay ning palit sa Sitio kay magsugod nagtrabaho sa mga balay. Di lang sa koron Lord kay ako sa ning ipalit og kuan ani ni ang sapatos or mga sapay bag-ong mga gadgets or palit ko nig bugas ana grabe naman sa dana padir hastang ipapalit og bugas ihog pag ihatag pagid sa simbahan. Kinsa man day tag-iya ang bugas day kinsa tag-iyas bugas oo niya nganong ka na may mo siguroon nga ang Ginoo na may nangayo nimo diri og kana ganing para slot. Mo na nahitabo atong biyuda. Ang biyuda tungod sa iyang dakong gugma sa simbahan, ang iyang igpapalit og pagkaon nga matod pagani sa termino ni Hesus, ang iyang gisaligan aron mabuhi siya kay mao na lang gito iyang kwarta katong duha ka dako, iya gyung gihatag sa simbahan, gi-prioritize niya ang simbahan nga unta ang templo dato naman kaayo ang templos Ginoo, pero ang biyuda nga perting pobriha nga nisimba dito sa templo, iyang gihog ang iyang tanang kwarta nga iyang gisaligan aron ipalit og pagkaon kay para sa biyuda mas importante ang Ginoo nga niimbitar nako karon nga mo offer ko kaysa akong panglawas kaysa akong kinabuhi. Og nalipay kaayo ang Ginoo ato matud pa ni Hesus sa mata sa Ginoo ang labing dakong gikahalad niini karong misaha or niining offering mao kadtong kabos nga biyuda. Kanindot ana. So lingay mong tupad. Ingna mamalit na lagi ta. Malitag slot. Muna sa atong unang pagbasa gi-encourage ta ni San Pablo
Anong iyang to sulat ngadto sa taga Pilipos. Mao man ni ang kaning sana may kay pagka-describe ni San Pablo giunsa ni Hesus paghigugma ang sugo sa iyang amahan. Giunsa niya paghigugma matod pa diri, angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Tanaw ha, mindset. Unsa may mindset ni Jesus, diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Ngano man kinaiya sa Dios kay Dios man siya. Dito man gid siya sa langit, gapuyo man siya in eternity. Ginoo siya. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Wa siya makig-equal sa Ginoo kay ngano man kabubuton man sa Dios Amahan, sa Godhead, kabubuton man nga siya ipadala din his kalibutan aron mahimong manluluwas, niingon diri kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Ang karing mga gipang-imbitar diri kumbiras Ginoo, wa mo biya sa ilang kunuhayng naangkon nga dungog or naangkon nga bahandi. Pero si Jesus nga Ginoo gid siya, gibiyaan niya ang iyang pagkaginoo. Maka-imagine mo? Kinsa dinhing asawaha nga anda mo biya siyang bana anytime. Tasa kamon. Ay lang nang way bana. Kamong na ibana ba? Nah, bana ra ganina galisod mo biya. Akin sa dinhing mga banaha nga andam jud mo biya sa inyong asawa kung tawgo na mos Ginoo nga mamatay mo karon. Tasa kamon. Oh, di ni isa basig padong na sa ni siya naglagot sa asawa, no? Maglisod tagbiya oy kana imo ra ganinang pamilya. Magsige pa yun, simba ko ay. Pero ang Ginoo in eternity kauban na sila, gibiyaan niya. Unya unsa may iyang giilis pagbiya niya sa iyang pagkaginoo. Tanawa ha? Natao siya. O sana biyaan niya. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Pastilan ang Ginoo nga maoy nagbuhat sa tanan nga sa iya lang ganing pulong way makabalibad, inig-ingon niya let there be light dayon, let there be sea na adayoy dagat. Ang pulong sa Ginoo nga labihan kagamhanan mi desisyon nga magpakasulugoon. Gilinga imong tupad ing na sugod karon imo na kong sulugoon. Ing na sugod karon imo na kong sulugoon. Ninduta ka, no? Ang mga ginikanan ba moingon sa mga anak, dai dong inyo naming sulugoon. Moingon ding anak, ma palit dito Jollibee. Palit tayo. Sulugoon naman. Ma labi niya ni amo mga bulingon. Alam ba na yung ganito? Ma, di lang sa karon mo eskwela, tagay lang kong budget para computer game. Tagday ka. Sulugoon ko ka. Di ba? Nya moingon sa dang pare, sa may sultis pare. Sugo ako ninyo pag patukod og balay sa atong mga kabos nga pamilya. Mo na ako, sige jud kurog. Sige jud kog baligya og slot. Kaya nga naman, gisugo man ko, sobra ko na 100 kabuok ang nang-apply nga, pader, tabangi tao mis among balay, ana, gisugo man ko, sige dyan kong baligya, balag baga na kaniya kong naong, ginganlan ako og Father Slaughter, sige lang, dili naman Father Siano, Father Slaughter, bisag asa ko mo ato, pader, mustang slat na to, pastilan kaniya kong naong, nahimo namang slat, noon. Bisagasa ko mo adto, hisgutan ginang slot, inigpa-picture Alipader, picture ta, naday mo sultip. Slot ha? Slot. Nako.
Mura naman ikaw, ang mupalit ba jud ka ni Slag-Slag? Nahimo siyang sulugon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao. Ug kanimo ay pinakaimportante. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Kisa may iyang gisugot hangtod sa kamatayon ang tao. Gihukman siya sa tao, sa authority sa tao, nga ilansang siya sa cross. Muna ningon, nagmasinugtanon siya hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa cross. Ang hinimo sa Ginoo mao kita, siya'y gahimo nato. Pero kita mo'y nihukom niya nga ato siyang ilansang sa cross sa dihang nagpaubos siya. Imbis nga ato siyang sundon, ato siyang alagaran, ato na noong gilansang sa cross. Pero nisugot siya. Mao na, tungod kuno ani, gitagaan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Pagsaka niya ngadto sa langit, ang tanang binuhat sa langit sa yuta o gilawom sa yuta muluhod sa iyang atubangan. Ug mauna ni ang greatest power of God, ang iyang humility. Gisunod sa din ni Mama Mary, humility nahimos Mama Mary Queen of Heaven and Earth. Og sundon sa din nato ang pagpaubos, mahimo sa tang mga great persons. Ang ato rong mga leaders na naggubat, mga leaders sa nasod. Karong adlaw, murag karon magsugod ang eleksyon ang voting dito sa Amerika. Sige silag dinautay. Puparihara sa ato din siging dinautay, siging sinawayay, magampo ta. Nakon, pinon ako bilib-bilib sa kuaning Amerika, kay inigdaog ang napildi, mo concede dayon. Why 24 hours mo concede dayon. Bisag sakit, mo dawat. Lahi din sa ato. Sa ato, siging away, inigdaog, di gyud mo concede, ingnon yung gitikas. Nya di gyud mo concede, di gyud mo sunod sa nidaog, supakon gyud ang tanang gibuhat or desisyon sa midaog. Ingon ana tagbatasan, wa gyud pagpaubos ba? Magpaubos ta. Og kung nahitabo man nga ang nidaog mulansang nato sa cross, ato lanan dawaton. Kay sagdi lang inighuman nila glansang nato, kita man sad mo'y mahimong labing dako sa tanan. Muluhod ra na sa atong tiilan. Muluhod kanang nagpaubos, matod pa ni Hesus ipataas. Matod pa ni Mahal nga Birhen Maria sa iyang Magnificat, gipuka niya ang mga gamhanan gikan sa ilang trono o gituboy niya ang mga mapaubsanon. Tanawa din sa atong nasod, bisan sa kalibutan nga sit-up, bisan sa inyong mga silingan, kinsa gyoy sagad mahimong sikat o tahuron sa mga tao ang nagsigig pataas kana mga pagarbohon o kining mga mapaubsanon. Kanang tahuron gyud mga tao ba nga bisag namatay na handomon gyapon ang mga gara-garaon kana mga kuan kayo, domineering kayo o kining mga humble unya maalagaron. Kinsa man? Kinsa ang maalagaron, ang mapaubsanon o mapahitason? Ang mapaubsanon mao gid nay tahuron sa mga tao, mao gid nay handomon sa mga tao. Sige, moagi na sila kalisod, kasakit o kamatayon, pero at the end sila gid na mo'y sikat kaayo, sila gid na mo'y sigihan og handom og sigihan og sunod. Pero kaning mga buangon mura ra nagbuwak nga mosidla kadiyot malaos dayon. Mura na silag aso nga mo cloud nimo pero
mahanaw ra sa dayon. Pero ang mga mapaubsanon, sama ni San Vicente Ferrer, sama sa Mahal nga Birhen, sama sa mga santos, nangamatay na lang, pila na lang ka-generations ang milabay, sila lang yapon maoy atong handomon, atong tahuron, o pasidunggan din sa kalibutan. Muna, sa dili pa ta mga matay, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Unsaon nato pagdaig ang Ginoo? Sundo nato ang iyang pagkamapaubsanon, ang iyang pagkamanggihatagon, labaw sa tanan, ang iyang pagantos o pagpakamatay para natong tanan. Atong iyampo, nakita unta dinhing nagsimba karon taga San Vicente Ferrer Parish, Liluan, andam na gyung magpakamatay para sa atong silingan. Andam na mo, dili? Kusga. Okay, klaro. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, diha sa pagtuo, mga muyo kita ngadto sa Dios sa mga grasya nga atong gikinahanglan, mapaubsanon kitang moingon, Dios sa tanang kaayo, pamatia kami. Diyos sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, mulambo ug magkabig ug mas daghang mga tao ngadto sa bangkete sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang mga adunahan ug ang mga kabus managsamang dili mohimog mga rason aron paglikay ug pagsalikway sa tawag ngadto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga makaplagan unta kitang takos ug angayan nga motambong sa bangkete sa kordero sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga pinaagi sa atong mga mayong buhat, magdala kitag kalipay ug paglaom ngadto sa mga masakiton ug sa mga adunay kabilinggan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga si Halandong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa tanang kaayo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay nga mga matuhuon, magpuyo na sa balay sa Ginoo ug magsadya didto sa bangkete sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa tanang kaayo, pamatia kami. Diyos among manggihatagong amahan, dawata ang among mga pagampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Receive the gifts we bring to you. Bounty of the earth, receive anew. Thank God, bless the work of our hands. Receive these gifts at your command. Sun and
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa kaputli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahungan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, Apan ipamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod nining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kahayag mo at pagkapalong ipadanag mo kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsulod sa bangkete sa Ginoo. Nya ngato ra gyung buhaton kada adlaw, di lang gid ta mo balibad sa iyang invitasyon. Pasabot ato gyung tumanon ang tanang gisugo sa Ginoo bisan pag mga matay ta. So wa sa taroy update sa atong slots, ugma na lang nato tingbon
apan gihangyo ko kamo sa pagpadayon o pamalit aning ato mga slots para sa atong kumbinto, atong SBF DAG nga tag 500 pesos, para sa atong City UMM kaning para sa pagpanukod og balay tag 100 pesos. Nya padayon sad mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod nga naana ni Roy 207,000 ka mga subscribers. Nya sa inyong pagsigig view, like ug share niini kada adlaw makatabang mo niadtong buwan sa September nakadawat ta og 193,000 kapin gikan sa YouTube. So ato gyapong pakpakan ang YouTube. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.